Happy birthday day ni Mama Liling. Mama ni Mami B. So, namin kunting salo-salo. Salamat kayo sa pag-share of blessing, Mami B. Yan, ni uli Cristel og balik kay para mag-celebrate mi. Wa may sa klase kay nasuspende ang ilang klase. Nagluto po ko og pansit. Yan, tayo mangga. So, okay. 1, 2, 3, happy birthday, Mama Liling. Happy birthday, Mama Liling. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Oh, happy birthday. Mama Liling, always guide us. Og si Mami B, muhang prinsesa. Sige. Wish para kay Mami Ling in heaven. Kuno sila guys kay for sip sa atuhang Wearing the color of the flag, Philippine flag. wala man di yellow. Di nga manggod ano, mag-wear og puti, niya wala man puti. Daghang kay kag puti pang apply. Nilalay na po. Ni butawon, t-shirt puti dito pang-apply. Go, amping mo. Pag amping mo nya, buy na og ulam. Di pwede mo kuyog kay busy. Nanas papaidi. Magtimpla na siya og skim coat. Palitan nila ba? Ha? Palitan nila. Na sila sako. Please ma, bawas-bawasan ang kuan nga. Magisikan coat na lang sila. Syaro di ma, human. Niya mong unahon mambi kaning diri sa kusina kay rumahuman jud ning kusina ba. So ang skim coatan karon. Video na eh. Dali ra mo na mag-skim coat. Thank you, Mambi. Salamat. Ato na lang yung tabang-tabangan yung panday kay Naikog ta sa pasildo. ito na lang maikog ni mo. Ay minuto. Kumandali sa mga ano yung mga ipangkuanan bambi kanang gipang silsilan ba para malimpyo niya human kusina na ay kusina ni human CR tungtong sa lingkuranan gidugtong-dugtong kay wa bi kuan wa may ladder. Ang ladder ni Ati Daday gamit pud ni ang laman ni Ati Daday ba. Tay mga hagdanan. Himo og damba. Makasud siguro tong damba nga dito makasud no.
Mahumanta na to narunong napatay hagdanan. Nang liki-liki ma dapa na. Mukha ko nag-singkot. Yung di sa magkuhan ni nagmag kabit na sa diha sa isami. Para makabit na po itong shower o kuan. Pag makabit niya diha katong hugasan, no? Kung man nagsimba diha nga himkot. Ani mahuman niya taman hapon eh, oh, ang hapon di galiw. Medya oras ra na. Kuting ba noon? Kapit na nila na human. First coating. Guys, ihatod na po na mo ni. Kita ka. Uli na si Crystal. Salamat ni. Balik na tulog dumagiting. Kulihang rilo sa dumagiti ako. Bye-bye. Hana na, unsang na ako. Sa helmet na. Kay kauban. Ato na ko pa. Bye-bye. Ang bay na. Bye-bye. Ay, dali. Hag si mama. Ano ba yan? Sige na, bye-bye Love you, pa. bye-bye. Amping. Pagkaw mo dito sa palet. Walang ngiti lagi dito. Wala siya guys. So. Sa kagabi rin siya na tulog. Pero bakasyon na niya. Hala, anak mo to ni David. Ano ni na, what ni Idi. Plus coating pa. Diyan na ito napita. Wala pa na kay kuan man. Walay hagdanan man bi manang ugma basig. Pahimo na lang kanang damba-damba para maasakan na. A few moments later. Guys, madlaw na itong tanan guys. Na ako daliga atang ko sa sakyanan kay kapaliton ko ni Ma'am B og kuan kanang ladder, hagdanan ba para di may maglisod og mag skim coat may hagdanan. Kay among tabangan og skim coat kay ano dali. Nya, first coating pa man tong among gibuhat man may skim coatan to tanan. Para mahuman jud dadon guys kay kinahanglan jud wa pay November mahuman na. Sugatan ko dari og kuan bas. Salamat ka Ma'am B. So wala diri sa akong hardware na Salamat. As pa na. Oh, puding ladder. Parehas na yung nato, ma'am. Kata mo gamit ba? Mahala po 4,000. Lipat mo sa ingaton sa taas. Nga, patligon sa mga ma'am. May kasagaran gamit ito sa mga. Kani siyang mo bukor. Mo rin siya. Mabubuo na siya, ma'am. Parehas sa ani mo expand sa. 5,000. Ma'am ang kuan, span rail. Mura pud siya og Loro na, ma'am. mo ni say para sa laylayan. O kanina may giya mo ni sa Yes. laylayan. Meter plate. So tagpila po ni nga ni? 105 ang metros, ma'am. 105 ang metros. So mao kun ni siya ma'am 105 ang metros 1 meter. kani. Meter plate. Oh. Mo ni say mga metal cladding. Mas maadyo man ning kuan ma'am kanang span rail kay nana say kuan ba? Yan ni ba? Nani singawan na ba? Para sa laylayan. Na salamat ka Ma'am Binya. Happy birthday ni Mama Liling. Birthday ni Mama ni Juan. 3-2 pa.
Dito. Di ko magani aloy. Aloy. Katong kati daday bugat to kay kuan jud to siya. Pinagkabuka na ni Kwan. Saka na ka. Sige pa. Abot tayo. Ano mo? Pwede ko magpatong diri. Sabot niya dia sa side na. Happy birthday. Salamat sa binirthdayan ni Mama Liling. Tagaan ko niya og hagdanan. Niya mag-celebrate pod meron guys sa iyang birthday ni Mama Ling, mama ni Mami B. Birthday ni Mama Mambi, Mama. Happy birthday, Mama Liling in heaven. Happy birthday, Mama Ling in heaven. Liling. Ha? Liling. Ah, Mama Liling. Dugi na nawala na. 93 na edad niya kay Abdug. Ang asawa ni Lolo Milo. Okay na. Salamat kayo, Mambi. Last na ko niyo, Ma'am. Third coating na kanang hamis na kuwang ang kuwang ana kadto na lang flat nga para pa siminto. Lihaan pa rin. Palihaan pa. Lihaan pa rin. Nya sunod kani mo sunod ning kuan isami. Kaya ro mabalhin na mo diri mga kuan ba gamit para di na mabalhin-balhin. Okay. So, ito ibang pugos. May bagos. Bawo kaning bintana pwede ra man siguro na ikabit bisag ano. Diya guys, medyo hapon tanan guys, luto kog dali-dali pansit. Diya si Crystal mubalik siya og uli kay si Jenny palit og cake og spaghetti sa Jollibee. Diya guys, kay alas 4 pa man guys na napalagi sila mo nang luto ko dali-dali sa kusina. So mo gi-box ni diya. Diya mali among pagsalusaluhan kay birthday lagi sa mama ni Mami B. Salamat kaadyo Mami B sa mga blessing nga imong gi-share namo. So nagluto ko og pansit bami kay ganahan ta si Nicole magluto ko ng spaghetti. So wala na may magluto og spaghetti guys. Mopalit na lang si Crystal og spaghetti. Ya dito na pas Crystal mo palit og red ribbon kay wala may red ribbon diri sa uslob guys. Maglami man jud ang cake sa red ribbon. So diyan na guys, luto na. Happy birthday day ni Mama Liling, mama ni Mami B. So namin kunting salo-salo. Salamat kayo sa pag share og blessing Mami B. Yan ni uli Crystal og balik kay para mag-celebrate mi. Wa may sa klase kay na-suspende ang ilang klase. Nagluto po ko og pansit. Yatay mangga. So, okay. 1, 2, 3, happy birthday, Mama Liling. Happy birthday, Mama Liling. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Oh, happy birthday. Mama Liling, always guide us. Og si Mami B, muhang prinsesa. Sige. Wish para kay Mami Ling in heaven. The Son of the Holy Spirit, amen. Bless us, O Lord, in this thy gift which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord, amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, amen. Amen. Happy Mama Liling. Amen. Na mga unata. Ko diri gihap sa balay ni Ruby. Ulit na pugos balay. Balay ni Mami B. Balay ni Mami B. So, ngayon, magpasalamat ko ni Mami B. Kaya kita na po ko niya og grilo. Oo. Kailangan man na siya na ako god. Kaning kinaunan guys, gipalit po niya na ako. Mahal na ba na kay murag tricky? Mahal ni siya. 3K ni siya. Unya kay, na naman na mong instructor nga dapat daw mo ang relo. Kay, kuan na ako ni number. Nya dili man siya number daw guys. Nya. Bibi na. Dili siya Siya number number. niya gamay. So yan box na Yung niya. maglisod ko usahay ko maghihap ko ka ng dextrose ba maginana ka pila ka drops per minute. So hindi ni mo mayap kay wala number pero wala ra ko gaingon ni Mami B kay di ko ganahan magasto-gasto. Nya nga namang na kay man siya. Umangat gani. Una mo ka walo. Hello. Hindi na ko ganahan magsaba. Wala Kasi ko nakita kasaba. na niya. Wala po gani ko kasaba ninyo. Wala ra ganahan ra ko nga. Hindi, nakipala na siya.
Sige, unbox na ang bago. Muto ganahan ako kay kung sa ko galing ako ray palit mag-igong ra ko di ko ganahan mo. Moingon kay gasto na po. Siyempre gasto na ba akong tuition fee, gasto na ba Dili sa na siya balay. pwedeng mo Hindi ko ganahan. Giman Nya, og mga- galit mo siya chat na ko nga ano, nga palit daw ko og relo nga dako ko og dial kanang number. Wala nga naman siya nakabalo. Bi sa min usa man ang dayala na. Kasya na siya, guys. Meron siya. Dapat, ngayon ni Mami, biganan siya dako. Unya, nangita po kung mas dako, ani. Unya, naman tong tagtindira nga, lamang, dili naman bagay sa imong kamot. Dako na kaayo. Kay gamoy kay kog bukton. Ano siya nga, sige ma'am, dako kaayo. Unya mo ni siya, guys. Na siya number. Pero makaklaro man kay kana. Oo, makaklaro. Siguro nakita ni Mami Bibi nga wala number 2. Oo, siguro. Let's sabot siya tanawon. Ano Thank siya, you. guys. Kay gamay kay kog kamot, guys. So, mara dyan yung bagay sa akong kamot. Thank you, Mami Be. Salamat sa imong pag-love always. Love kay nimuhang prinsesa. Happy food kay ko. Kay bisag wala ko gaingon baya. Kailangan ako. Ako ganahan magugong ako rin magpalit. Gitagaan po siya og grip guys pero wa po na siya may paliti ko mi. Dili ko kay di ko ganahan gasto-gastuan good kay ma-pressure kog screen lo. Niya naman si Mami Bing, okay ra, basta mo tarong na jud ang screen lang. Ito, tarong jud ang screen lang. Go. Thank you, Mami. Thank you. I love you, Mami B. Thank you. Thank you very much. Ako na nagsulubon guys. Di ko ganahan gani sulubon kay basin magarasan. Di ko ganahan. Ay, ganahan ko niya. Pero ganahan ko dapat sulubon na ako siya sa mga importante na event. Ganahan ba ka na? Ganahan na gani. Yung wala po sa pirmi mong kamot og plastic. Kay ano mo guys, wadyo siya garas. Naglindot kayo siya ba? Clear kayo siya kung wala. Di ko ganahan kay basin magarasan. Okay, thank you. Thank you. Hindi happy kayo. Ano ta? Pero didi ra jud magaway. Hindi guys, kung silang duha na, siguro ning balay, pwede na sila maglupugan eh. Na. Mabita to ingon sa silingan nga tamang vlog. Post na ko lagi kining balay yung mga anak mo nga dagko Then, na. nabi tayo ning ana sa kuha ba. Kanang lo, tako ang balay ninyo oy. Maglubugan gyud mong doon sa Tirubidi ha. Salamat kay Gado ano. Muna si mama mag-alaga na lang Ni siya ano, kay Ma'am Erin. Amy. Finish ko. Alaga na lang kay Erin Mar na kay on the way. Puno lagi na ko sa iring para maabalan ako sa iring basigin lang ko pang Uy, sa iring maabala na siya sa mga tanong mo. Alam mo, buwang mo kaya ka mo. buang dukudan. Oh, sir niya. Bala mo diha. Si Nicole kay Kunya ka ng mga kurso pa jud nato te kay pulis. So syempre di ka pwede mag-cellphone kay tibantay ka sa mga kuan. Nya ako po di ko maka-cellphone kay di kuan kog mga pasyente. Bahala jud makitiks lang jud mo gamay nga Mawag mga to lang sa ospital ko na kung bata niya. niya guys mo duty na sa karong second week sa November. November. Niya iyang duty guys alas 11 Di tama siya, sa guys. city sa gabi. matug na sa Cavite kay Ako nihatod siya. iya tud gunog ka nya. Iya tud gunog ka nya atangan kuno niya nagpauli. Guys, akong duty alas 11 sa gabi. Gabi. Hangtod alas 7 sa Nihatod siya buntag. ako niya muli ko sa boarding house niya ang alas 7 sa buntag ako na sa Di na di pwede ma. Kasi kapantay sa balay din ang iring. papa man. Papa nga duty man na siya. Na, o diba? Na may mular ka na ka Ay, di ano. ko. Kanang mga panahon na, Wala ka na talaga magagawa. Mga kasi yung mga anak mo malalaki na. alawin ko dito nga, wait sa sirha kay, ano sa balay kay na. Tagat mo. Sabi mo bud siya nga si Inday pabigod brito nga la kung mama ron kaulat na si Kawastron. Matingan Pero, maluwin ko, college na ka, gulipon lang ka ngayon. Pili ako lang po guys kay alas 11 sa gabi. Ay sus. Pwede na ka na akong ihatod. Hindi ko anday ganang kabalo siya Ay si basta Papa mag- rin nakasakit-sakit, oh. Bayan. Oh, ikuan. Kano sa tara? Tapos ano siya? Asa ka sa day na. Kaya ka Kanina, mo di ka ka sa kas ko. Ay oo. Kunya unsa pa? Tawag sa Arbin ka. Ay, sa unsa pa? Sulod ka dito ba? Minon nga. Siyempre sa entrance, sanay ko rin sa bayan na, ma'am, asa ka ma'am, asa mo visitor pa sa anak.
Mingingon sa siguro dyan na matuon ka kanito kung anak lunch man diya sa loob. Snack, huwag kayo snack. So rasa mo gawa Try si na ko magulat. ni. Pwede ko guys. Hala, uy. Papalit na kayo ko kaya hindi lawan. Lain na. Lain yun. Ha? Wala gyud mo kadto laki nimo dai. Kay Ikaw dito nga. oh. Guard. Nako ko bak yun kung bata diyan guard. Silingan, ma'am. Hala, uy. Kailan sa rinyo. Ilinis mo dito sa emergency room. Siguro, yan ako makakuan kung... Umot lang ma. Siguro ang sa maminyo, dagay ko. Gabi, day, paglinog. Nawag ko ni mo, kung wala man mo online. Ang dumibigit ko. Ano, na ako lagi mo online. Kasi, ano na ba sila katulog, wala nakaramdam ba? Paglinog. Nakamata ko dahil no, ang warning na cellphone pwede ko sugahan. Murag ni Kung dili man ko ngana dili naman ko mabalakan ninyo mas layo mo kay ano. Ano to lang mo? Kano sa Gani, oy. ang una-una namang pudpud na mo, ma. Bisag layo may sa kuan. Siyempre, una-una po na mo nga. Dapat safe ko kay na kung mama mabala ka. Ina na Hindi, ako. nangaon ni sa gawa, nangaon ni sa kong mga amiga dito. Sali pa, sali. Oo. Wala naman po na una-una. Ikaw yung kumauli ko dahil kay mangita si mama. Na, mangitaan pa dahil kami Ate Ruby. Gulang ng ko niya, pangitaan. Yung 24 na siya. Alam mo siya kung ganahan ni ate na. Ha? Update ako dili. Siya nga, ma, nakasakay na ko sa bus, ma. Ano siya, mo dyan yung kakuha ng siyempre mag-ato na sa layo, basta di na sa mga tanda ko man. Hindi yung ba kong rin mag-isipuno ko man, ano, hindi na siya maka-fix na ko ba kay bawal na cellphone. Siya. Minsan ma, minsan ma, karang abot na midris uslub ma, ano na siya. Kaya na niya. Kamaliso na sa siya, may mo niya. chat dyan na siya na ako. Kaya niya i-manage. Ikaw ba naman mo sa mama mo Sa Sinday mo, ate, mag-away na dyan nila. Ikaw sa Chris, sa Sinday, wait, wala ko na. Tuwan gabi Inday. Bukawin ko niya. At least yun ka na kung Nasaan na siya, oy. Ah, guys! Sumutangan na lang ko rin yung etong airtag. Nadi dyan na. Mabutanyin ko na yung bahala gamay na dyan nga. Luma, nanak kong tulak. Tubig, me. So, wala, hindi magkainganak, day. Okay, karoon ng good kay bisan ganit sa aming mga Jesus ako nakuha. Hindi, sobrang ka-busy na. Sabihin ko ka, ma, nanak ko sabihin ko, mama, matulog na ko, mama, dahan ako. Parang wala na. Mana ka dahil? Sobrang ka-busy na. Marag dili na niya makuha. So, wato, daghang kayo Maraming salamat. Happy birthday. Mama Liling diya sa Heavy. Mama Liling. Busog na jud ni sa muhang panihapon. Bukas na ko. Salamat kayo, Ma'am B.